Gyud. Di ka na masira yung tindahan kay ang mga sira may higdaan. Bali na. Yan, nagpatugtog lang mo. Tugtek din siya di ay. Danak yes. Suga na sa. Suga na musket na kung tubo dire ay. Do nanong. Dili mo taga do. Mo. Kanina ni bangon mo, bakaw na sa ron. Tay. Taya kira. May ganan mami. Hoy, ganda. Vlog. Unta ba? Oy, istorya. Ha? Istorya rin. Pansa. Asa man ni naka-vlog mo na oh. Ha? Naka-vlog ni. Yes. Palit na mo sa mga tindahan guys To ah. all followers. To all followers, please follow. Boy Pobre Official. Alam naman natin na pobre yan. Pero alam niyo na, mahirap ay nagkalisod-lisod yan. So, mahirap kasi. Follow all and then Sira Jim. Halo sa instruction. Tay bay wa man ni maka undi ayo. Dahil na sa kaya kinikiyon. It's okay, wala naka-on. Bro, no problem. Kay. I know, it's connecting. Kay ba.